Hi guys! Welcome to my channel! Good morning guys! This morning guys, ang akong trabaho ron guys is magtadtad ko og mga kuan para ibutang sa akong bulak ba ng mga bunot para ibutang sa bulak. Hydro. Ba't asa? Habi, hay kami mong kamot. Ani yung tana na ba o ka lata? Ano ganahan ing anak kata kayo mo ka nang iyo. Ang gani o. So naman paano Mo ni siya guys. Makita oy. Palay-lay na to gamay. Di ko to makita. Buing. Hello guys, now share out Selena, oh, what is this? shells. Oh, that is a shell? It's a shells. Really? Hello. Mo ni siya guys. Ano ni siya gagmay kay butang dai ni siya sa kaang. Sago sa anyuta para Ma. tambok ba ang kuan. O kuan dai ka kanang ato bang ka dito? Asa? Subang kita akong kuan. Subangan. Ana ra to Napad si kilid. Miming. Hi guys, welcome to my channel. Guys, ay, nga si Miming guys. Mo ni akong trabahon ron. Samtang nagatang sa Ako mga ang gamay, og namatay panday. ang gamay. katiman sa mga panday o snack. Ano po ni sideline po ani. Ang ko ana. Sabi sa muka po ning bata oy. Samo kay ng bata ang pangag oh, nga bata. Ang golingkod. Ang pangag baw. Ang golingkod. Pangag. Ang golingkod. Kita tulong kuranan. Di. Wala Ang naman. pangag. Duha naman ang bangko. Baw. Duha naman ang bangko. Ako si Duha Dul na baw. pangag. Ay. Pangita to lalulo na bangko dito nga kahoy ikaw. Oh, taas. Ah, baby boy. Kabi. Palit tugmit, di na maklaro. Magkwet tugmit pa paana di oh. Di na maklaro kasi. Loading naman ang mata. Ha? Loading ang mata dili sa bangko. Ay mahod ay nagloading ding mata na di ka bangko kay. Loading na daw yung mata guys, di sa pagbangko kay loading na yung mata. O basi loading na ka ang kuan ang kaluha. Ano na kung magawa ko sa kulog na ng battery? This you? Is this you? Pangag naman ko, di naman ko. Litok, Jennifer said, di mabot ko Pero litok. sa tayo mga English. Ah? Is that you? Is this you? Is this you? Is you? Tungod kay Ang pangag. kumling ko doon Kaya siya eh. kalitok sa is that Ang, you? Is this you na lang guys? Kaya napangag daw siya guys. Hindi na ba siya? Nauna siya siyang gibuhat. Show your teeth, show your teeth. Na hi, this is my teeth. Yes. Ako lang ani guys kay para tambok ang bulak. Wapo mo gani siya guys kay sa yuta. Kay mura siya upuan ba abono na siya. Na siya fertilizer. Bihan ay kaya. Wala pa. Ato ni tangan dito. Ay, good migo ah. Ang kanang pangit. Migo. Ay, naman migo. Mo ni siya Tanay guys. guys. Butangan ani guys oh. Tanay guys. Naligo ang guys. Kita ang utin. Wala patuli. Buang. Ano tag open imo ha? Di, si Migo ba? Migo, pare tulis migo. Oh, baby pa. Ikaw, tuli na ka. Ano ba? Hello guys. Nagtuon siya kuan guys, nagtuon siya og kanang vlog kay mag-vlog daw siya. Di. Ah. Ano ba? Mag-vlog ka sa kuan. Report na. Welcome to my airport. Sa balay sa
Pagkahuman na itong pinalik. Kaya na po akong butangan, guys. Gwapa na siya kaayo, nga nabutangan og bunot. Magsige man na siya hup-hup, no. Yung butangan na po, di mabunuhan na po. Bam. Ito na guys, beautiful na, very na beautiful. Ang ganda ng bulaklak. Flower. Ito siya. Kapo na siya tanaw, no? Oh. Huwag ka na kita na. Lasana na siya. Ano na siya mga ano. Okay na kayo. Manguhan may bunot guys. Tama na. Haggard kay akong naong guys. Ay. Ito bunot kay nadaghan dito. Bunot diri ko agi. Punan ba na ko mga bunot guys para daghan og daghan pa kog matadtad. Ay ngit-ngit man ay. Sa ba ni ay. Diri ay mga bunot daghan diri. Mga lata nga mga bunot. Punta na akong diri. Makakuha pa ba tag mga gwapang bunot diri. Mga lata. Kani mga lata diri guys. Ato ni kinaon. Ang lata diri. Isang kumilin sa kira. Wala, tumaon ako. Pagkuan. Nangisa. Lata manggod. Sila na. Oo. Naman ko lata. Labas sila na. Oh, kalata ana. Lata man ni. Dili siya lata. Di pa kaay ko na lata. Lata naman oh. Toto, Ako na pong. Wala ito na ako na. Buang wala ito nakuha nga nagkadoon singot tupasan sa tuan bo. Sunod Roy, ikaw magkam sa adala sa kamera do. Lata naman oh. By the way guys, i-update mo sa balay nga akong gipahimo. Mao na ni siya ang forma karon. Mao na ni siya guys, on ato pa na siya guys. Mao na siya ang forma, dako pa kay kulang. Mao na siya. Wala pa gid taon kuani sa ubos giuna sa ang ibabaw. Mao na siya guys. Ug dinhi na lang taman. Salamat sa pagtan-aw. Kung wa po mo naka-subscribe, please subscribe my channel and don't forget to hit the bell para updated mo sa mga upcoming videos nga ako pang i-upload. Bye guys! Thank you for watching!